Bet. Unsa naman sad? Ako na lang tanan, sira kag panugo. Chaboy ko nimo. Ganina na kasigsugo na ko tanang lihok ako ah. Sa gamit sa imong telephone call ka. Sa muka ni moy, sig panugo. Ako na lang tanang buhaton nun. Kuha sig tubig, Pit, be. Ha? Kuha sig tubig. Send to send, promo birthday. Ako lang ibalik sa. As ko still garan kag kape. Ha? Kape. Hindi ko ganahan kape. Balo kay mga happy man ka. Ha? You big brother. You drink some Starbucks coffee. We are so harassed. We feel Bahala na. No! Wah. Isa din na Wala man eh. Ice. Buting, ice. Murag walay ice. Oh, Salamat. Wa electric pan, Pit. Wa sa electric pan ko. Init kay. No? Charger, be. Wa sa charger sa laptop ko, hapit na malubat. Palihog. Salamat. Ay, ang hard drive, Pit. What's ang hard drive ko? Ha? What's ang hard drive? Asa man dapit? Nga dito sa kuan kwarto ni Roy. Itong dako nga box na ato niya. Oh, Bundak man. Wa so gamay nga lingkuranan bi magisod mo kuan. Ganahan ko tong gamay kay para magyana ko din. Gina ko. Kuhay ko gamay nga lingkuranan. Ah. Iyay, bundak bundak. Musukol naman ka. Wala sa niko. Bet. Unsa naman sad? Ako na lang tanan, sira kag panugo. Chaboy ko nimo. Ganina na kasigsugo na ko tanang lihok ako ah. Sa gamit sa imong telephone call ka. Sa muka ni moy, sig panugo. Ako na lang tanang buhaton nun. Ikaw dahil si gamit sa imong telephone call ka, lihok ako ah, tanan. Sa dili imong gibuhat dahil importante kayo na. Work it, mangod ko nimo imo na akong dawg-dawgon. Work it, mangod ko nimo mo susugoon. Kinsa mga sa pagkuya ka nako, di ka ako ang suklan. Kaminos ka na ako. Unsa man ko aning bayad ay boy ko dire. Ako na lang tanang lihok. Wala akong ipaskwela kay para suguon. Unsa ka mama ka nako, papa. Di magpapam gani di ka sugo nako nya ikaw. Sayon-sayon mo na kang sugo dira. Ora ka kinsa, kuya ra ka nako oy. Di ka nako mamag papa. Dugay ra ko naglagot nimo. Kurang ipugngan kay kuya ka nako pero karon sus ga salig na ka. Sige ra kag sugo nako bisag tubig di ka kakuha. Sa gamit nimo day. Sa wakit el, pila yung pagkuha tubig ato. Sira kag laptop dira. Grabe kay ka. Abi nimo ikaw gapakaon na. Ikaw ako gipanganak dire para sugsuguon nimo. Ubos imong tanaw nako sa likay mangod ko nimo imo nang sugsuguon. Oy, dapat ako imong Pet. suguon nimo kay ako kinamanguran. Pet. Ako Pet. kinamanguran ako pinangga nimo. Pet. Uy. Kuha sa charger ko. Kuha, lubat na ko. Kaya para ako si Kuan dire.